So, maayong adlaw mga badi. Karon badi is nako din na pud sa among eskwelahan kay nag-follow up ko sa akong mga training badi. So, syempre di kinamawa badi ang mag video-video ta badi kay syempre makamingaw pud sa katong nagklase pa ta badi. So, karon badi is nako diri para mag-asikaso sa akong mga training. So, ako ana badi padulong ko ana sa I-building badi para akong kung ano dito akong mga trainings or balance. So nara ba di padulong na ako sa I-building ana ba di. So mo na siya ba di ang among entrance ba di padulong sa I-building ba di. So og padulong na ako ana sa I-building ba di. So nakita mo din na mo na kadako ang among study hall ba di. So daghan day nagpaindol nga ba di na mga first year college ba di. So ana